napulog duha nga Domingo sa ordinaryong panahon o palihog ko i-greet ang inyong tapad nga happy anniversary. I-greet kay karon usab ang atong anniversary sa pagkamugna sa Charismatic Episcopal Church, no? Ika-32. Originally ang date gid ani is June 26, 1992. Pero ang balaod nato sa CEC nagsulti nga i-celebrate ang Foundation Day sa pinakaduol nga Domingo duol sa June 26. So mauna nga ato nang gi-celebrar karon. Og before ko magsugod, no, ang atong obispo gusto magpaabot sa iyang dako nga pagpasalamat kanatong tanan sa nagmalampuson nga pagpangandam o actual nga selebrasyon sa milabay nga consecration ni Bishop Hezekiah Ray Abugatal. So dagang salamat kaayo sa tanan atong pakpakan ng Ginoo. Salamat sa tanan nga cooperation, pagsuporta, pagampo kay dili gito mahimong successful kung wala ta magtinabangay tanan. Amen? Ang kinabuhi sa tao puno sa kahuyangon o kaluyahon. Usa na niini mao ang kabalaka o kahadlok. Nasayod ta nga tao lamang kita og aduna tay daghan kaayo nga mga kahuyangon o kaluyahon. Usa niini mao ang pagkabalaka ug pagkahadlok. Normal lang nga mubati ta og kahadlok og kabalaka tungod kay tao man ta. Apan dili na normal kon magpabilin ta niini nga mga pagbati. Okay, adunay kalainan. Normal lang nga mubati ta nga mahadlok tungod kay tao ra man ta. Pero abnormal na pod kung magsige na lang pod tag kabalaka o kahadlok. Ha? Kung imong pilion nga magpabilin ana, dili naka normal nga tao. Ano? Kaya nga naman malisuan gid ka sa ulo. Kaya sige naman lang kag bati ni ana. Timan ini, dili iya sa Ginoo kini nga mga pagbati. Okay? Wala ni gihatag sa Ginoo. Okay? Dili ingon nga pagbuhat sa Ginoo sa tao dito gibutangan niya og kahadlok, kabalaka, dili. In fact, si San Timoteo nagsulti nga wala kita hatagis sa Dios og espiritu sa katalaw. Amen. Mauna nga dili gid ni iya sa Ginoo. Kining mga butanga gikan kini sa yawa nga kanunay nagbato kanato niini aron nga malayo ta sa Ginoo. Kining kahadlok o kabalaka, kining mga butanga, iya ni sayawa, dili niya sa Ginoo. Kanunay ta niyang ginabato niini nga mga pagbati, aron nga malayo ta sa Ginoo. Okay? Pangutana, unsa ang imong gikabalak-an o gikahadlukan karon adlaw? Ha? I'm sure pag professional pa lang nato, mabati na nako daan nga daghan kaninyo karon, daghan kay mong mga kabalaka o gikahadlukan. Okay? Atong mabasa sa atong ebanghelyo karon nga si Jesus nagdesisyon nga mutabok sa lanaw bisan gabi na. Timan niya, gabi na. Mutabok gyapon siya. Nasayod siya kung unsa ka delikado mutabok sa lanaw atong panahona unya ngit-ngit na. Og ni desisyon gyapon siya nga mutabok. Og sa ilang pagtabok, no, kalit miabot ang kusog nga unos. Okay, there was a storm. Okay? Tungod niini nasudlan ang ilang sakayan og tubig unya hapit sila nalunod. Okay? Og nakita sa mga tinun-an
nga si Jesus natulog lang. Ha? Imagine na gani. Ha? Imagine na katong kitsa nakakita na sa salida nga Titanic. Ha? Di ba? Katong nagkagulian na tanan kay nabangga nang kuan, nabuslot na ang barko, unya nagtakilid na, nagkagulian na. Okay? Although ang mga tinun-an wa man nabuslot ilang sakayan, nasudlan nagtubig, pero wa pa may mga kanang dagko kay sa una nga mga sakayan nga parehas karon, no? Siguro paigo lang gito sa ila, una-unaan na lang nga nagsakay sila og pump boat, ana ba? Ano lang, nasudlag tubig, napilas lang ka buok, 12 ko sila. O 13 na, kay ka-13 si Jesus. So naunlod. Unya, ang ilang Diyos nila, tuara, natulog, mayong katulog. Hise di mag-uol, ana. Ang imong gitanaw nimo nga manluluwas og Kristo, ha? Kamo siguro sige na mo panguros din ha, di ba? Sige na mo panawag Ginoo tabang na imong Ginoo nimo tuara natulog. Di ba? Usahay natin mga tao nga kailay nga ano, nga bisag naghala labi na sa pamilya bitaw, hala nagkabalaka ng tanan, nagkagubot na pero ikaw kalma ra kaayo. Mura ra goy na itabo, ana ba? Nagkaguliya o nalisang ang tanan. Apan si Jesus natulog lang. Okay? Kini nga ebanghelyo diri gikan inspired ang kanta ni Gary V nga natutulog ba ang Dios? Diba? Natutulog ba ang Diyos? Diba? Natulog ba daw ang Ginoo? Kung kamo siguro ato nga sitwasyon basing giulit na mo kang Hesus kay nganong murag wala lang sa iyaha nga hapit na mo maunlod unya siya natulog lang. Na, kung kita siguro ito, Lord, doon sa ka. Muayo ka og mga masakiton, imong ibalik ang pananaw sa mga buta, giayo nimo mga bungol, gipalakaw mga bakol. Na ikaw tulog-tulogan lang minimo. Di ba? Uliton gid siguro ka kay tawanon ba? Apan kini nga panghitabo adunay mensahe ni Hesus. Si Hesus niini. Una, atong makita nga sa atong ebanghelyo dili gyud masulbad ang atong mga problema og kalisdanan kun mabalaka og mahadlok ta. Amen. Walay problema nga atong atubangon di gid masulbad nato kun ang atong pagbati puro kahadlok og kabalaka. Di ba? Parehas anang usahay na mga tao nga makadawat gani og dili maayong balita, labi na og kanang grabe gid kaayo nga dili ka maayo, no? Makuratan ug tungod sa grabe nga kakurat ug kahadlok, usahay atakihon sa kasing-kasing, no? Imbes nga nakadawat sa balita nga ang iyang anak namatay na, ang ginikanan nga nakadawat sa balita naisunod sa ilang anak. No? Kaya di nila makaya ang grabe nga balita nga ilang nadawat. Dili nila matik. O kita pod, no? Kung magsulbad tag mga problema, gamitan gani nato ni kabalaka kahadlok, di gyud masulbad. Ngano man magkagubot ang atong hunahuna og kasing-kasing. Gubot pas lukot. Di ta kabalo unsay angay atong buhaton. Di ba ang uban magpanic attack. Di ba? Mupiot ang dughan, di ba? Hadlok, palaka. Okay? Ang mga tinun-an, nihunong ba ang bagyo? Sa diyang nabalaka sila? Wala. Nagpadayo ni noon paghuros ang bagyo. Okay? Wala nga kinahanglan mga igsuon, pag naatay mga problema, nga atubangon sa kinabuhi dapat kalmado gid ta. No, dili bot pasabot kalmado nga murag wa tay pakialam. Kun dili kalma lang ba ginawa sa kay kung mukalma ganita diha pa dayon ta makahuna-huna og insakto. Ha, dili ta maratol ba nga ingani day ha. Ani.
Di kay magparatol-ratol gani ka, wala gyud. Wa kay masulbad. Nagdugang-dugang hilang hinuon ka og dugang nga mga problema. No? Ikaduha nga mensahe ni Jesus. Nasayod si Jesus nga mahitabo nga adunay kusog nga unos moabot. Ha? Apan gusto gihapon niya nga sila mutabok sa lanaw. Timani, si Kristo atong istoryahan ha, si Kristo nasayod nadaan sa mahitabo. Apan miingon gihapon siya nga mutabok ta sa lanaw. Nasayod siya nga delikado kaayo kay gabiin na, no? Nasayod siya nga adunay bagyo nga moabot. Pero unsay ang giingon? Mutabok ta. No? Gusto ni Jesus nga mutabok gihapon ta sa lanaw ug musulong sa dako nga unos aron nga atong makita ang iyang katingalahang gahom nga iyang pagabuhaton. Ang Ginoo dili ignorante nga kita karong adlaw na atay mga kabalaka o kahadlok. Ha? Wala na amnesia ang Ginoo. No? Dili pod sa tawagan ni, wala po'y Alzheimer's ang Ginoo. No? Ang Ginoo nasayod nga naatay mga problema. Pero gusto sa Ginoo nga ato ng sudlan nga mga problema, musulong gyapon ta. Tabuk ta. Nganuman, kay gusto niya nga makita nato mismo kung unsaon niya paglingkawas kanato gikan sa mga maong problema. Amen? Dili ta makaingon nga ang Ginoo maayo, gamhanan, no, mahinatago, maluluy-o, matinud-anon, kung dili ta mo experience og mga problema sa kinabuhi. Ha? Walay tao nga nag-ingon nga ang Ginoo mao kini mao kana tungod kay igo lang siya nagbasa og Biblia. Unya walay application sa tinuod nga kinabuhi. Ha? Mga igsoon, tanan nga atong nadungog og nabasa sa Biblia naa gyud nay gitawag nga practical application. Ato nang i-apply sa atong kinabuhi. Ha? Example, kung mangayo ka sa Ginoo og kaayuhan, unsaon man nimo pagkabalo nga naghatag ang Ginoo og kaayuhan? Unsaon man? Naay mga sakit. Tinuod dili. Ano makaingon man ka nga ang Ginoo nag-ayo sa akong mga sakit kung wala ka na sakit mismo? Ha? Nganong makaingon ka nga ang Ginoo nagsangkap sa akong mga panginahanglan kung wala ka nagkinahanglan? Kung wala ka nagkalisod? Tinuod dili. Diba? Nganong makaingon ka nga ang Ginoo mapinasayloon, kung wala ka nakasala? Diba? Mao na nga gikinahanglan nga mo undergo ta niining mga bagyo sa pagsulay, mga unos sa kinabuhi, kinahanglan nga ato ning ma-experience. Diba? Do you think ang nga si Ginoong Hesukristo usa ka bayolente nga tao nga moingon ta nga grabe si Jesus isag kabalo na nga naay bagyo iya gyud gipabagyo-bagyuhan ang iyang mga tinun-an. Di ba? Ha? Usahay inganaon man nato ang Ginoo. Grabe sa kanimo Lord. Uy, grabe nag-alagad ko sa imo, naghatag ko sa akong tithes and offering. Grabe inganion lang ko nimo pagbalos. Ha? Grabe Lord, grabe dako na kay akong nahatag dito sa simbahan. Unya, grabe na ko. Sige ko panlimpyo dito sa CR, sa ground, sa panarapo diha. Ingani ra imong ibalos na ako, Lord.
Mga igsoon, do you think wala nakita sa Ginoo ang inyong mga gihimo para kaniya? Nakita na sa Ginoo tanan. Pero kitang tanan matag usa ka nato, kamo ug ako, kinahanglan nga moagi gihapon og mga bagyo sa kinabuhi. Kay tungod ni ana nga mga bagyo sa kinabuhi, diha nato makita kung kinsa og unsa ang Dios nga atong gialagaran. Kung unsa siya kagamhanan og kamatinud-anon, kamahigugmaon og pagkamaluluyon sa tanan. Amen. Kay ang tao gani nga walay problema, kanang dili mo agig problema, dili na siya tao. Kabalo mo unsa na siya? Alien. Kaya ang normal nga tao mo agig problema. Kung wa gani kay problema gani, pwede na ka muuna dito og langit. Kay sa langit may problema. Dito ka. Una na. Pero kita nga niya pa dire karon sa kalibutan, dapat nga mapasalamaton ta. Mingon ta, Lord, salamat Lord, kay wa koy bugas mo anak ta. Lord, salamat kay wala koy pambayad sa tuition sa akong anak mo anak ba ta? Di ba? Ingon biya si San Pablo sa mga taga Tesalonica, sa tanang panahon kamo magpasalamat. In everything give thanks. Lord, salamat kay wa na misud-an anak lugar. Lord, salamat kay naputlan na mig kuryente ug tubig. Anak, dili. But pasabot nga kung naa gani mga problema, mga kalisdanan nga moabot sa atong kinabuhi, magpasalamat gyapon ta sa Ginoo tungod kay nganuman, tungod kay gitagaan na sad taniya og higayon nga atong masinati ang iyang pagpamuhat. Di kay pag-abot sa problema, giatay ni nga kinabuhi ana man ita, reklamo dita diretso. No, nanasay problema, tagkan na problema. Kita bitaw mga tao, yaw-yawan gid kay ta, reklamador. Tinuod dili. Reklamador kita. Bisag pag naa na gani mga problema, bisag kinsa na lang atong basulon. No, kusog kita mamahid sa uban. Ikaw manggod, kung wala kang niabot sa akong kinabuhi, dili unta ko maingani. Sus ko naminaw lang ko sa una, di ko maingani. Kusog kita mamahid dayon. Kanusa ang last nga higayon nga adunay pagsulay ni abot sa imong kinabuhi, unya niingon ka nga Ginoo, salamat nga bisan taliwala niini nga pagsulay o problema. Salamat kay ako makalingkawas ko niini kay nag-uban ka kanako. Kanusa mo last ni sulti ni ana? Sigurado ikaw wagi mo musulti ana. Puro tayaw-yaw. Kinabuhing pobre. Kinabuhing uyamot. Diba? Sige ta, mura tag mga cowboy ba? Sige tag bagot-bot. Kung unsa ka lisod ang kinabuhi, kung unsa ka, no? Mga trabahante, yaw-yaw, kapoy mga trabaho, kapoy kayo magtrabaho. Na ayaw pagtrabaho, di ba? Masamot ka kapoy. Diba? Mga estudyante, kapoy na kay pag-eskwela, kapoy na kaayo. Ala, tistingi ayo pag-eskwela. Tanaw na tong makasod, makag-trabaho nga niigo po sa imo pag-eskwela. Tistingi. Pusog kita mo yaw-yaw. Imbes nga magpasalamat ta sa Ginoo sa opportunity nga iyang gihatag nga makasinati ta sa iyang kamaayo. Kusog kita moingon, God is good all the time. Well, all the time, God is good. Asa naman na karon? Nganong di man na ninyo masulti lagi panahon sa problema? Ba? Pag muabot na ng kolektor sa linding gani, manuktok na. God is good, makabayan na ko. Diba? Pag na mga problema, God is good. Ana dapat ang atong hunahuna. Di kay buisit na ni. Impas na ko na ni. Diba? Naunsa man ta. Naunsa man ang atong attitude sa atong kasing-kasing. Timani ha,
Before nagsugod si Kristo sa iyang public ministry, gidala siya una sa Espiritu Santo didto sa kamingawan aron tintalon. Ha? Ang Ginoo mismo nagdala sa iya didto aron tintalon sa yawa. Na kamo Ginoo, di man ta mga Ginoo. Kusog kita mo reklamo. Wa gay magreklamo sa Ginoong Hesus. Nagidala siya sa Ginoo. Ningon ba siya nga, oh, gusto mo ni akong amahan nga. Dala-dala, nung ko diri noon. Ipapasting ko 40 ka adlaw. Kita noon nga, dili Ginoo. Kita'y kusog yung mga yaw-yawan. Diba? Kinanglan, usabon na to ang atong pangunahuna. No? Towards the problem. Kaya nga no, God, ang problema, negatibo na daan. Na ikaw, magnegatibo po kag-apil. Unsaon pagkasulbad? Diba? Unsaon pagkasulbad ni ana? Diba? Ang kalayo, ayaw bue o gasolina. Aron nga mapalong. Kaya imo ganang bubuha gasolina, musilaob gid na. Ang kalayo bue og tubig aron mapalong. But pasabot ang daotan ayaw basli og daotan. Ang negatibo ayaw basli og negatibo. Amen. Kaya wala gyud, wa gyud kay ma-accomplish. Diba? O ang ikatulo, ang pagkatulog ni Kristo sa sakayan, samtang nangalisang na silang tanan, dili tubot pasabot, nga wala siya'y pagtagad sa iyang mga tinun-an, o sa ilang gibati nga kahadlok o kabalaka. No? One time, nakoy nadungog nga wali ni ini sa usa sa atong simbahan sa territory, no? Ningon ang dikon man to, ningon siya nga bahay kani gapon nga ebanghelyo, ningon siya nga ang problema bot pasabot angay ra gid katulgan. Angay ra gid katulgan ang problema, no? Nagi mga problema nga ikatulog ra nimo pagkaugma sulbad na, no? Pero again, no, ang pagtulog-tulog ni Kristo, hindi nabot pasabot nga, wa siya pakialam silang gibati, wa to siya naingon nga, bahala mo mga lunod yan, di bitaw ko maunsa, Ginoo, bitaw ko. Wala siya naingon na. Dili nabot pasabot nga, wala siya kanang gugma alang kanila, kundili, iyang gipakita kanila nga mas gamhanan o makagagahom ang pagtuo o pagsalig sa Ginoo panahon sa problema. Amen. Maunay gusto nga ipaambit ni Kristo sa ila. Di ba? Imagine na ninyo, lisang nagi kaayo. La, magalunod na ta. Ana, akong pamilya, akong kwarta. Diba? Akong nabilin dito. Nganong naaman ko dire? Di ba ko kabalog langoy? Ano mga tinun-an ba? Ang gusto ipaabot ni Kristo sa ila nga, wala man ay gahom ng inyong sigig kabalaka o kahadlok. Mas gamhanan ang inyong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Okay? Again mga problema dili na katulgan, no? Pagkaugma sulbad na. Okay? Ambot pasabot nga taliwala sa mga unos sa kinabuhi, mga problema o kalisdanan, dapat naatay kalinaw sa atong kasing-kasing. Amen? Nakatry na mo, anak? Kabisan og nagproblema mo pag-ayo pero naay kalinaw sa inyong kasing-kasing? Pader, dili gid pader. Kay ingon ra ba tong kolektor, pader, nga aning orasa siya mo abot. Na dool lagid pader, dool na gid kayo. Waday, di na gid ko mahimutang, pader. Di ba? Pader, di ko mahimutang, pader. Kay hapit ng exam sa akong anak, pader, tingbayad na. Di ko mahimutang. Di gani ko katulog. Di ba? Mao man na ta. Di ba kita? Nagproblema? Di ba? Maingon tao sahay nga, di ko katulog kay tungod sa problema. Di ba? Pero sa himo ni Kristo, gikatulog. Di ba? Natulog. O dili to kanang patulog-tulog lang ba kanang tanang ni Kristo ba nga, okay ra ba sila diha? Dili. Gipukaw gito siya. Di ba? Mao tong paghuman
ni bakod si Kristo og iyang ignan ang bagyo nga hunong, be still. Okay? O mihunong ang hangin ug ang balod. Unya paghuman, ingon din si Kristo nila, anong nahadlok man mo? Di ba? Maotong natingala sila nga kinsa man di ay ning tawhana nga bisan ang hangin ug ang balod mopatuo man niya. No? Mao po nang gipangutanan ni Kristo sa ato, anong nangahadlok man mo? Anong nabalaka man mo? Ano man? Nagproblema ka og kwarta? Anong nabalaka man ka? Ha? Nga ako biya mo sangkap sa tanan nimong panginahanglan. Ha? Gipangutanan mo sa Ginoo. Anong nabalaka man ka sa imong anak? Makagraduate lagi na. Ikaw nga estudyante, anong nabalaka man ka? Nawala kay pang project, pang amot, unsa diha. Nalimot di ay ka kung kinsa ko. No? Gisukod ni Kristo ang pagtuo sa iyang mga tinun-an kung asa kutob. Kining mga problema ug mga kalisdanan sa atong kinabuhi, sukod kini sa atong pagtuo. Gisukod ang atong pagtuo kung asa gid kutob ang atong pagsalig sa Ginoo. Kaya ang uban kanato, maayo ra man ta dirigod sa simbahan. Pag walay problema, happy-happy. Yes, praise the Lord, God is good. Pero pag abot sa problema gani, kanang aktual na, wa nato nagamit ang tanan natong natun-an sa simbahan. Nalimot, dali ra ta malimot. Dali ra ta malimot kung kinsa ang Ginoo. No? Dali ra ta malimot sa mga butang nga iyang gihimo sa atong kinabuhi. Kung giunsa ta niya pagluwas, sukad kaniadto hangtod karon. Dali ra ta malimot, kita ang limtanon. Kita ang may Alzheimer's. Diba? Kita ang nangatulog di ay. No? Dali ra kita makalimot kung kinsa ang Ginoo. Kay ngano man, Pader, natabunan manggid ko sa dagkong problema, Pader. Diba? Anong nagpatabon man pud ka? Anong nagpadatog man ka? Imo man gitugot nga madatugan ka sa mga problema? Nalimot man ka sa Ginoo. Nalimot ka nga kanang imong giproblema, no? Sa mata sa Ginoo, mura ra nagmuta. Gamay ra nagayo. Diba? Is there anything too hard for the Lord? Naabay lisod diha sa Ginoo? Naawala? Oh, wala man day nganong nabalaka man mo. Ba natay kanta? Nothing is too difficult for me. Walay lisod para nako, ingon ang Ginoo. Yang anong nahadlok man mo? Father, tao ra manggod ko, Father. Tao ra lagi ka, kabalo ang Ginoo kasi naghimo sa imo. Lisod pug gikan kas baboy na nahimo kang tao. No. Tao lagi ka. Pero ngano man nga nahadlok o nabalaka ta, mga igsoon. Okay? Mo to nga, wa katingog ang iyang mga disipulo. Pagkakita nila nga, uy, nihunong man ang hangin o ang balod. Naara man na itubag dani. Nalimot man ta. No? Ang mga distima niya, tanawa kung unsa kasuod ang mga tinuan ni Kristo o si Kristo. Bisan asa si Kristo, uban sila. Nagkaon si Kristo, kauban sila. Natulog si Kristo, kauban sila. Nagwali si Kristo, kauban sila. Subot pasabot nga, dungog na nilang tanan, nasayon na sila sa kamatuoran. Pero nganong nabalaka man mo?
Anong nahadlok man mo? Mo nang pangutanan ni Kristo sa ila, di dako kay nga sagpa sa ilang pagtuo. Asa man ang inyong pagtuo? Kamo, pangutanon mo nako, asa man ang inyong pagtuo? Nganong mag-una magin mo magilak-hilak dayon, Nganong dili man ta una makaampo sa Ginoo? Nganong dili man ta una makatawag sa Ginoo? Ang una natong gitawag ang yawa na Hinoon. Di ba? Yun sa ito pagtawag. Sige, tagpamalikas. May nang Ginoo nga, agoy, selos na sad ko. Mas kusog pa ta mo acknowledge sa yawa kaysa sa Ginoo nga atong gialagaran. Ha? Yun sa nato pag-acknowledge ang yawa, aside sa pagpamalikas, pagbagolbol, sa sigig pangampa, sigig pamahit, sigig pamasol sa uban, basulon ang Ginoo. Ang yawa, ay salamat, diri nasad mo sa ako. Ay sos. 1-0. Yung ang yawa, 1-0. 0 si Jesus. May nitawag ni Jesus. Pero ang nakapait bitaw, kay ayara din ta mo tawag o Ginoo pag gitistingan na nato tanan unya wa gyud mo talab bisag isa. Naulahi ang Ginoo. Lord, diri na lang ko sa imo, mamasin kig ko Lord. Diba? Diba nasakit ka unya dito. Ala kiignan nga adto lagi sa doktor. Unya pahit, unya palihan sa simbahan. Dili magpabinisaya sa ko. Binisaya. Luwa do tanan, luwa. Nanimaho na kang luwa, nanimaho na kang basta, nanimaho na kang kulihad, basta unsa na diha. Wa man gyapon mauli aya padayon hinahinay kamang sa Ginoo. Diri na sagko sa imo Lord. Kibasin og basin gidi ay mo talab gidi ay. Daw bi kinaulian man. Sus Lord, kung nasayod pa lang ko nga ano man diri unta ko ni una. Ingon biyang Biblia nga unaha pagpangita ang gingarian sa Ginoo o ang iyang pagkamatarong. Amen? Ganahan manggod ta mag-experiment. Ganahan ta magbuot-buot ba? Experiment sa Bisaya, buot-buot. Ganahan ta mo testing og ato, no? Para lagi atong naay na possess lagi. Unya, gitestingan nila nga sila ko rin mag-cast out. Jesus name, back! Giluwaan man sa demonyo. Luwaan. Aya pananawag din diri sa amo. Kinaluwaan na. Father. Diba? Katong kami, Father, nag-cast out. Sige ra may katauan. Pero pag abot lagi nimo Father kay nahadlok lagi sa nimo. No? Dili na sa panginambog wala ta nang ginambog ana. Pero usahay nasayod na ta sa angay buhaton, pero dili gyapon na tong buhaton. Nasayod ta nga ang una natong angay buhaton panahon sa problema mao ang pag-ampo, pangayo og tabang sa Ginoo, pero ganahan gid gyapon ta nga kita-kita ra gi magsulbad. Ay basig kaya ra nako ni. Napag wala nagkadimao, ay Lord. Lord, tabangi ko Lord ha. Tinga na tong kinaiya. Mga scientist biyata. Sa Bisaya pag ganahan magbuot-buot. No? Mao na mga igsoon, kitang tanan gitawag kita ni Kristo nga dili mabalaka. John chapter 14 verse 1 ingon si Kristo, ayaw kamo og kabalaka, salig sa Dios og ayaw kabalaka. Ignay mo tapad, ayaw kabalaka. Ayaw kahadlok. Diba? No? No, mabati na ako karon nga perting bugata kaayo. Bugat kayo ang presensya diri sa atong simba karon. Sigurado ikaw naagi mo yung mga gidaladala karon nga mga kabugaton, mga kahadlok, kabalaka, unsa na inyong gikabalakan diha. Ingon ang Ginoo karon, ayaw og kabalaka, salig sa Dios.
Kusog kayo mo muimin, di ni apply. Ingon to si father nga di ka balaka. Salamat muli ko balay. Pabot sa balay. Wa gyapon. Diba? Kinahanglan nga naatay kalinaw. Kalinaw sa Dios. Diba? Philippians chapter 4 verse 7, ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa atong mga kasing-kasing ug gunahuna diha kang Hesukristo. And the peace of God which passes all understanding, keep our hearts and minds in the love and the knowledge of God through Jesus Christ. The peace of God that surpasses all understanding. Nga dili kuno matugkad sa tao. Timan matingala ka nga, nganong tawa kaning tawhan, nagisi-ngisi man mura magwa nagproblema, no? Basin di ay naa sa iya ang kalinaw sa Ginoo. No? Ako when my father died, no, sa dihang nawala akong mipanaw ang akong papa. At first I was really so sad. Subo gid kay ko gyud. But then Father Dindo, no, during that time in 2019, no, giignan ko niya nga find the peace of God that surpasses all understanding. Ug diha dayon, no, sugod kog salig sa Ginoo that I really have to accept ang nahitabo sa akong papa. And there, wa na hilak-hilak. Wa na ko magsubo. Ang akong kasing-kasing nang malinawan nga akong papa naana sa maayo nga kahimtang. The same sa pagkawala sa akong mama. Mao gyapon. Pero usay ganahan maguta maglunang niining mga pagbati, ganahan ta nga muoy-muoy ba. Ganahan kaayo ta nga kanang ato sang i-feel ang atong pagkasubo, no? Kanang mo na ilang giingon nga ihilak sa daw, no? Murag pahilakon sa nato. Ay nagpahilakay mong kaugalingon. Ang goal gani kay di na ka muhilak. Nagpahilakon na imong kaugalingon. Di ba tuyoon gid maminaog ka ng mga masulubon nga mga kanta. Kanang mga gibuwagan, Jesus, paminaw sa mga masulubon nga kanta. Bakit siya ang pinili mo? Ako gid na. Jesus, ang dagway gid ninyo. Asa ka kita gibuwagan unya naminaw og I'm so happy. Wa gyud. Puro masulubon. Ang kirami na ang winasak na tahanan ako saging ko dadto. Yabag naman ka oy. Ngano man nga atong ialaw nga makasulod ang yawa sa atong mga negatibo nga pagbati. Timan niya, musulod ang yawa sa atong mga negatibo nga pagbati. Mora na iyang giulatan nga magunahuna na ta nga negatibo. Nga makalimot ta sa Ginoo. Wala giulatan si yawa. Sa kani karon, kaniyo in 3, 2, 1, pak sulod. Wa na. Hunahuna na rin kag mga di maayo dayon. Nga naman imo namang gipasulod. No? Pero kung taliwala sa mga problemang kalisdanan, ang kalinaw sa Ginoo mao imong ipahari sa imong kasing-kasing hunahuna. Bisag unsa og kat-kat siyawa sa paril, di gyud nakasod. Ano man, kay mao man naghari. Ba? Kun huyang ang atong pagtuo mao nang dali ra ta mapukan panahon sa problema. Kung huyang kag pagtuo man nang dali ra gid ka madatugan, madaog sa mga problema. Daog ka na daan sa inyong balay, daog pagigas problema nimo. Diba? Saon na lang. May tabo na kung huyang kag pagtuo. Kay giingnan bitaw nga mamati kamo panahon sa humili unya magtulog-tulog man. Mura Jesus tulog-tulog. Idol gid kani mo Jesus, no? Giingnan nga mamati. Di mamati tanawa man ang huyang yang pagtuo kay man nilapos ra man. Lapos to pikas dalunggan. Diba? Dali na ta malumos sa mga unos sa kinabuhi. Apan kon ang atong pagtuo sama sa usa ka tawo nga nagtukod sa iyang balay didto sa bato. Bisan unsa kakusog sa hangin og balod
sa mga problema o kalisdanan ang muabot. Dili basta-basta matumba kay lig-on man ang iyang pasukaranan. Amen. Kung lig-on ang atong pagtuo sama sa tao nga nagtukod og balay nga ang iyang pundasyon bato, bisag unsaon og abot sa hangin nga kusog og dagko nga mga balod, dili gyud siya basta-basta nga matumba. Kay nganuman lig-on ang iyang foundation. Lig-on ang iyang pundasyon, iyang pasukaranan. Jesus is our firm foundation. Ang Ginoo mao ang atong lig-on nga pasukaranan. Pasukaranan na dili asukaranan. Mauna nga kinanglan nga ang atong pagtuo lig-onon nato giunsaon nato paglig-on sa atong pagtuo. Mauna nga magbasa gyud ta sa pulong sa Ginoo, mamati ta sa pulong sa Ginoo nga giwali dire og labaw sa tanan ato nang i-apply ang tanan natong natun-an. Kay kining mga problema, kining mga challenges, kining mga kalisdanan, mauni ang magpalig-on sa atong pagtuo. Dinhi masukod kung nitubo bagyud ka isip usa ka Kristohanon. Kay daghan kay mga Kristohanon karon nga again, maayo lang kayo panahon sa misa, panahon sa Bible study, panahon sa bisan unsa pag naa sulod sa simbahan, pero sa tinuod nga kinabuhi hastang huyanga di ay kaayo. Nganuman, kay diha sa aktual nga kinabuhi, diha ma-expose, diha makita kung unsa ta nga klase nga Kristohanon. Dili kay ang kusog mo praise the Lord mao nang mga dagkog pagtuo, dili. Dili tanan nagkusog og praise the Lord mga lig-on og pagtuo. Mabitaw iyo si Kristo nga dili tanan nga nagtawag nako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingarian sa akong amahan. Bisan pag sayaw-sayaw ka diyan, nagtumbling ka diyan panahon sa praise and worship, dili na sukdanan nga dako kag pagtuo. Ang tinuod nga sukod sa pagtuo kanang naakas problema. Kung giunsa nimo pagbatok ang imong problema, kung giunsa nimo pag-atubang sa imong problema, kung giatubang ba nimo ni gamit ang pulong sa Ginoo, gamit ang mga hinagiban nga gihatag sa Ginoo, o gigamit ni or imong gipakita ang imong pagkahuyang sa pagtuo. O sa katapusan, mga igsoon, ang problema normal ra na nga moabot. Kada adlaw na ay problema. Problema sa kwarta, problema sa pamilya, problema sa bana, problema sa asawa, problema sa anak, problema sa eskwelahan, o unsa pa nga mga problema nga moabot. Normal na siya. Ayaw pag-ingon nga, kuhaan na lang ko Lord para wala na ko'y problema. Bisa pag moingon ka sa Ginoo nga, kuha ko Lord. Nagbilin-bilin ra gyapon kag problema. Kaya nga katong imong mga utang nga wala pa nimo nabayre, kisa may paninglan na to. Itong mga nabilin, imong nga pamilya, di ba? Mabitaw nga, sige ginmig-ingon nga, kanang pag-suicide ba? Dili ginasolusyon, kaya nga kung mag-suicide ka, ang imong pamilya nga imong gibiyaan, magproblema, pangitag palit, asa magpalit og lungon, magpalit pagkape, palit pa og biskwit, magbayad pa sa ingana, o di nagbilin ninong kag problema, ang imong tumong kay mo iskapo sa mga problema. Di ba? Normal ra na mga igsuon, ayaw mo katingala nga, mao din yung kinabuhi. Dagam na problema. Ayaw mo pagpabuang-buang. Kasi pabuang-buang, taka na paratag ka ng muasta ta ba nga murag watay kasayuran sa tanan. No? Mga ginikanan, ang pinaka-the best nga pagpanton sa anak, nga kanang makasinati sila og mga problema, unya inyo silang tudluan kung unsaon pagbuntog sa mga problema. Ayaw ihikaw sa inyong mga anak ang kalibutan. Ayaw ihikaw sa ilang dili gid ka magawas-gawas sa balay ha. Hangtod nga mamatay ko, di ka pwede magawas-gawas unya kuan. Kay daghan kay mga lalaki di magtanaw sa imong paang sa imong dughan di ka magawas-gawas. Di na kas balay.
Daw bigi atake kag kalit namatay ka. Ha? Di wat naman ka, di gawas na imong anak. Uy, paggawas sa imong anak, uy, hinduta man na kay diri. Uy! Ako ko na tong testingan, be. Magsulob-sulob ko na po atong mga kuan. Awa na, gidagit sa mga bitin. Diba? Mga ginikanan, maayo man ang atong intensyon, no? Maayo ang inyong intensyon sa nga protektahan ninyo inyong anak. Pero ang pinaka-the best gihapon is inyo silang tudloan nga mauni ang kalibutan. Dagan mga problema, dagan mga pagsulay. Unya, anak, inganion nimo ni pagbuntog. Ana ba? Di kay ilayo nimo. Ayo sige salip di. Kay dili hangtod sa hangtod naa ka diha aron manalipod nila. Muabot gid ang adlaw nga mawa gid mo. Unya hinuon pagkawala ninyo, luoy na hinuon ang inyong anak. Ano man, uy kabang kaagan. Di ka baluon saon. Ay, no? Ang mga anak, wala mangugugit ang loan ni mama nga, di bawal, dahil mag-uban-uban og lalaki dito sa nget-nget. Abi na ko, okay ra. Way kabang kaagan. No? Way hinanawan sa kinabuhi. Dagan mga anak karon way hinanawan sa kinabuhi. No? Di ka balo maghago. Gusto ra nga hayahay pirmi, ibayang na tanan pirmi. Di ka balo unsaon ang paghago, pagbudlay. Naunsa man mo? Mga ginikanan timan who your children are reflects of who you are. Kung kinsa ang inyong mga anak, nag-reflect na kung kinsa mo. Ano man, naman sa balay ang una nga pagtudlo. Dili man ang gawas. Na kung burikat na imong anak, di na kong sulti. Ikaw ra gyapon nagtudlo nga magbinurikat na imong anak. No? Kung palaburos na imong anak, sige ra pakaburos bisag kinsa na lang. Mo po na imong gitudlo sa iya ha. Mo nang klase sa edukasyon nga imong gihatag sa ila. The parents are the first educators of their children. Kamo ang unang magtutudlo sa inyong mga anak. Una diha. Pero dili hangtod sa hangtod nga matudloan nato sila kay ang atong kinabuhi lumalabay raman. Mauna nga mintras ni apata tudloan nato sila nga ing-ani na gid ang kinabuhi. Ing-ani ka harsh, ing-ani ka lisod, no? Unya bonus naman unta kay mga Kristohanon man ta. Di pa ginato sila tudloan og mga Kristohanon nga mga binuhatan. Mao na nga dali ra gyud madagit sa kalibutan ang atong mga anak. Mana maigsoon, ayaw kamo kabalaka. Amen? Ayaw kahadlok. Salig sa Ginoo. Gamita ang inyong pagtuo. Amen? Please stand. This is weighing in my heart. And pwede niyo kantaon ng kwan. Basta ikaw. Mga igsoon,